Nibutyag ang kapamilya actor nga si EJ Falcon nga gusto siya mamahimong superhero sa usa ka salida. Ato sa iyang guesting sa usa ka mall dinhi sa Sugbo ni adtong Sabado, sulti niya nga buot siyang mobida parehas nila ni Captain America, Thor, Wolverine ug uban pa. Dugang sab sa aktor nga ganahan sab siyang mugawa sa usa ka rom-com kon romantic comedy nga salida tungod kay mao kini ang wala pa daw niya nabuhat. Ato sa iyang pagbisita dinhi sa Sugbo, guest sab siya sa usa ka restaurant diin naghatag siya og buwak sa iyang mga fans. Kahinumdumang usa si EJ sa mga housemates sa Pinoy Big Brother Teen Edition Plus ni atong 2008 ug hangtod nga nidaog siya sa mga reality show, layo na og naabtan si EJ.